Nangadanyos ang mga pananom nga prutas. Human mi dahili ang nasa gibana-banaang tunga sa ektarya nga umahan sa Malita, Davao Occidental. Ano ang report ni Argel Relator. Mantay masisi ani kay kalikasan naman jud ang nagbuot. Nangalukat ug nangatumba na ang mga punuan sa durian, kakao ug lubi. Kini ang mga nadanyos sa pagdahili sa yuta sa sitio Kaigtan, Barangay Sangay, sa Malita, Davao Occidental niadtong Huwebes Santo. Nasinati matud pa ang sagunsong ulan sa lugar, una nahitabo ang landslide. Kasi siyang ulan, unya namin nagbalitan na naray nag-landslide dito, so among giadto. So mao jud pag-ato namo, dagko jud kayo ang landslide. Maayo na lang matud pa kay walay mga balay nga nakatukod sa ubos nga bahin sa bukid. Ana matud pa sa tunga sa ektarya ang midahiling ayuta ug gara sa 10 feet ang gilawmon. Medyo layo-layo magud og walay balay dito dapit sa lugar na murag kuan siya baka nang murag bukid unya wala tao jud dito. Gipanubayan na sa MDRMO Malita ang maong insidente. Sumala sa Pag-asa, epekto sa easterlies ang nagdala og mga pag-ulan sa Davao Region niadtong tungura. Ako si Argel Relator. 1 Mindanao.